Gatuo ba ka sa imong kutob? Sa tuig sa 1970s, sa lugar sa Illinois, na ay usa ka college student na paghuman siyang klase kay nang hitch pauli sa ilahang balay. While gabiyahe sila, ang estudyante na nakihitch kay dili mahimutang ug naglain ang iyang kutob. Iyang gibantayan ang sakyanan na muminor gamay, sabay abri sa portahan ni ambak ug nidagan palayo sa makayan niya. Duha ka tuig nilabay gikan sa panghitabo. While gatan-aw siya og TV, naa siya nakita na interview about sa pinirisong padulong bitayon. Pero iyang gipaminaw kay usara ka audio recording ug nangutana ang interviewer sa piniriso. Niana siya, nganong gitanggal nimo tanan gunitanan sa pultahan sa imong sakyanan? Niana ang piniriso na, katong unang testing nako na mopatay og tao, nagpasakay ko og college student na nakihitch, pero nakahiring sa akong himuon o giabrihan ang purtahan sa sakyanan sabay ambak. So lesson learned, gitanggal nako tanan gunitanan sa purtahan sa sakyanan kay para sa mga mosunod na biktima nako kay dili nakaikyas. Ug katong gipakita na ang picture sa pinirisong gina-interview sa TV ug nailhandayon niya ang dagway sa piniriso. Ug didto niya na-realize na katong college student na unta iyang unang biktima na nakaikyas lang kay siya. Ang pangalan sa gina-interview na piniriso kay si John Wayne Gacy, aka Killer Clown. Nanipatay og 30 ka lalaki, mapa teenager or bata, ug ang mga patayng lawas kay gitaguan niya sa basement.